Hello mga ka-listeners, good evening ug ang oras alas 7:36 mga ka-listeners ug mag-upload na ta karon sa katapusang sumpay na ni sa kuan No Limit Tangiri El Filibusterismo nya. Ako ginang gipanikamutan mga ka-listeners nga mahuman na gid ni kay aron kuan ako, maka-focus na ko sa kuano sa katong bag-o atong drama Ako Imo Bang Higugmaon nya sa digong sa diay no. Kaya ang gidigong kay okay raman kay magpaabot pa man ta sa tagpila ka episode no pagtuos ng semana usa ta makasumpay, pero ang Ako Imo Bang Higugmaon kanang panikamutan ako ni nga ma-edit. Pero sa pagkaron kini sang kuan No Limit Tangiri kay last na ni nga episode mga ka-listeners no, kay tungod sa kadaghang copyright ano yun usa pos nakalangan o makaluya trabahoon tungod ang copyright may perti daghana, pero nasulbad ra gid mga ka-listeners nya. Ako dun gipanikamutan no kay mao ni ang giat nga ni Ma'am Jackie Rose. Og shout out ni Ma'am Jackie Rose no, salamat kayo sa kanunay pagpaminaw no, pagpaabot aning No Limit Tangiri. Unya ang una kong basahon si di pa dai magkuan pa sa mga ka-listeners no sa atong Shopee dai para tuloy-tuloy na sa mga di ginahimo tan sa vlog dito sa drama no aron di mo sa puton kay pildi ang maglagot. Dito sa drama no katong mga di ganahan sa atong vlog no nya alis ta sa atong Shopee no.
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me. And what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan. Your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. Nga magkabanan nimo. Dili ko gusto nga masayod ka sa pagpili sa imo unyang ubanan sa tibok nimo kinabuhi, kuya. Legit ba? Okay. Magbasa tas yung comment mga ka-listeners. Ang una si Boy Simbahon Vlog. Dol bag-o ba ni nga drama pa shout out dol, shout out Boy Simbahon Vlog no. Bag-o niya tong awdugay na ni kining kuano ako imo bangay gumahon 2019. Nya karon pa to na-upload no kaya to pang gipang subay ba makit-an pa bang ubang mga episode no nya na nakasugod na to part 1. Manikamot na maka-upload tas part 2. Salamat kay Boy Simbahon Vlog no sa pagpaminaw. Si Lodi Mejias tanawar kami yo tungod sa siya man ni sinsa ka Lodi Mejias no tanawar kami yo tungod sa imo sa imong kababaero na mabdos imong anak. Bantay lang kami yo inig makauli ko. Putlon ko ng imong singay. Lagot na si Lodi Mejias, naminaw siya sa Judas Redentor no. Salamat Lodi Mejias. Og si Ma'am Isim no, salamat Ma'am Isim kay nibalik naka-comment no. Hi Idol, it's been a while tax sa may sabutan ni. Hi Idol, it's been a while. Thanks siguro ni na tax lang. Thanks sa new drama. Listening at work. God bless us with tulo ka sign of prayer og na ay tulo ka rose o gumamila no nga flower. Salamat kayo Ma'am Isim no sa imong pagbalik og paminaw. Og si Jervy Tadina. Salamat Idol with tulo ka heart no naminaw sa Digong Kanto Boy. Salamat kay Jervy Tadina. Og si The Dimpled Traveler Vlogs. Salamat sa pag-upload dyan. Exciting ra ba jud kaayo ni nga drama. Once again, salamat and God bless. God bless po nimo no. The Dimpled Traveler Vlogs. Salamat kay sa imong kanunay pagpaminaw no og mapahiyumon nga emoji no. Ang cute nga emoji no. Alini Omega, thanks sa pagbasa sa akong comment sir dyan. Usahay dili lagi ko ka-comment kay BC. Mid sa Hong Kong jud minaw ra ko drama para mahuman trabaho with tulo ka emoji nagnabon sa yang baba no kay nagpugong sa iyang katawa no. Salamat kay Lini Omega no. Gipugnan ang katawa kay basig makit-an sa amo no nga murag usaba minaw sa drama niya. Sig katawa ba no. Mo siguro ni pasabot aning emoji ha no. Salamat kay Lini Omega no. Og si Sapanta Vlog. Thanks sa sumpay dol with pito ka heart. Salamat kay Sapanta Vlog no. Uway sa paya no. Kate P. Garcia, salamat Lord Sperme Minaw, pero di ka comment with emoji nag-heart ang mata. Salamat kayo. Okay na Kate P. Garcia, no? Basta kay naminaw lang, no? Balag tag sala mag-comment kay balo ko busy gid mo mga OFW, no? Pero salamat kay nanikamot, no? Nag-effort yung mag-comment ba. Unya, sa pagtinod mga ka-listeners, no? Murag kuan yun. Karon murag di ko mo relax unta ko ba kay sakit na akong mata mga ka-listeners, nimbalik na sa sakit ang mata ba no murag nisulta na gid ang ako ang kung nay usang simana kapin siguro ang way to ganay ba balik na sa niyong sakit sa akong mata nya need na po ko ani magpa hindi ni maulian need na po ko ani magpa check up muna nga mailhan siguro niya akong pormaron medyo hanap-hanap akong maminaw sa akong pananaw no ni sugmat na sad ba muna nga magpasalamat sa ugda ko nga nagpaabot gyapon mo mga ka-listeners no pero ako nag-goal sad ko kay kuan ni sugmat na sad ba kinalan siguro ni pa-check up balik ako rin isulti yung mga ka-listeners kay basig matingahan na pud ba nganong dugay na pud nakasumpay nga na ba. Anya si Edwin Pancho, lamat boss dyan, nagkanindot baya ni boss. Stricto kayo meta boss, focus na lang YouTube. Pwede man diha sa YouTube, wala stream boss. Salamat si Edwin Pancho no. Wag ni meta gid. Gamay music, bikel nimo copyright dayon no. Di gid mo saler dito sa Facebook mga ka-listeners og mga upload drama.
copyright bisan usa ka gamay sa music kaginuton nga na si Mita no di ta kat wait chance ng Mita si China Aquino strict Mita 100k views centavos ng hatag daghan kayo mabasa na sige reklamo kay million views usahay zero jud sa zero jud si mao gyud kina centavos mo ito, pero kining drama di ko mo salar dito sa Facebook insuway ko sa una muna wa di ko mag-upload sa Facebook bitaw kay di ko mo salar gamay lagi music ba copyright di ginuton ba sa grabe gid stricto kay na Mita gid ja katong na nag-viral bitaw nga million views sa 0.01 krabiha kay no muna ning vlog no dako siya nagasto no kay kini mga charity vlogger kinahanglan po sila nga mo income sad kay para sa sunod ilang vlog ba napod sila ay magamit unsa ba na million views niya 0.01 man tag di malasa makasamot ra po ana no ng mga charity vlogger ba kinahanglan sad sila mo maka-income kay para na po sila itabang sunod napoy uban na nga mga charity vlogger nga dili matinud-anon kana bang mo kuan sila mutabang ra diya sa camera pagwa na gusto para kadungkoy nga vlog bitaw muhatag kuno hay pero bawion dai bawion tagaan ra gamay kanang gipakita sa video mo tay talaga hatag sa 10,000 sa actual na bawion dito aghatag 500 ra nga na bitaw pag sa buton daan tong mga iyang tabangan kuno hay ba nga na ba tong vlog dungkoy kasi nakita tong vlog dungkoy mo tinuod tingalo na mo tinuod tingali na ba nga nakibaw sa dungkoy na ba iya mangibuking sa vlog no usmangil sila og charity vlog hatag kuno hay gito kong kwarta pagando pa bawion miguman sa buonay kamera nadi nga na tingali kay na may uban man nireklamo ko tong kanang kalingap rab gi content man ni makagago ba nakatan-aw ko ba murag nakaingon gyud nga grabe gyud ni ubang vlogger no kanang ubang charity vlogger ba nga mahila sila sa kamera ba mutabang niya sa actual wa daghang reklamo sa mga gitabangan kay wa nagpaayos ba wa di tiwasa gibihaan pag umang dako na siya nakuha sa iyang video pero wa niya tiwasag tabang yan na ba no naingon na mga listeners mo na nga ato la po nisgutan kay katong sa nag-viral sa Facebook nga niabot million views usam to siya ka charity vlogger wa sa kabawi no kay mo nang murag ni tagam siya ba murag naguban na to ning judge miyo mirise kay imo gigamit ang mga pobre no nya na ba pero ako di ko mo judge ato kay unsa po yung gamito no kung di siya mo maka-income sa iyang video sa paggamito na sa sunod niyang vlog pagtabang di ba man kay mo puta bang di puta mo judge ang uban na kay mo judge magud labi nag murag nay kasi na bitaw mo judge sila ngayon na ba nga mirisi nga na mga kalisteners bitaw pero para na ako delete may mo judge na kay na may uban nga matinud-anon jud sa ilang mga charity vlog ang uban na nga maigo siguro kanang kuan dili matinud-anon kana bang gigamit lang ang mga pobre aron mo income siya dakong kwarta no nga na sa una nagplano ko ng charity vlog pero kay man kung hindi na ko kaya mga kalisteners tungod kay lisod pud ko ba hindi na ko kaya na nga buhaton tungod kay pobre sad ko nya lisod jud among kahimtang bitaw mga kalisteners sa makaron nag-abang ra ko diri maningkamot ko makaapas ko kay naiabangon kada buwan yan na lisod no nang di jud ko kakaya ng mga charity vlog nakatry lang ko pero di gud lalim makaingon ko di gud lalim nakatry ko ato pero akong purpose ato nga mo try lang ko ba sa experience nga makatabang tayo na pero nakuha jud nga di gid ko kaya labi na kay lisod jud ang kaimtang unya kuan sad usa ta kay baw sa isulti sa ubang tao ba hukman ta bisan matinud-anon ta sa atong gibuhat sawayon ta inunta nga ng warta nga butsabton ang uban tabang nga tinud-anay ba pero i-judge man kita nam di masulti ni mga tao sa usang pag magbuhat kag maayo sawayon ka kung magbuhat kag daotan di na ka mabantayan og daotan na imong binuhatan pero magtarong ka mo sipet kay gamay daghanang kuan yan na mga siya no
Ato lang na yung kuan ka ng kuan ron, murag nabutay maisgutan nga tema ba no nga mga parte ng mga vlog ba no? Mga ka-listeners kaya nabutay palahi ba sa tuang kuan ato ang vlog no. Unya lang ako timason mga ka-listeners sa ending na no basa sa inyong comment kay para di na kayo taas ato ang intro vlog kay pero katapos ang sumpay naman pud ni no. Yang uban ayun na lang mo kanang tanaw sa tong vlog no labi na tong mga sa puton mo tanaw sa vlog ba no. Dito na lang sa drama no inyuhan na ng mindset no, initiative na nato no mga ka-listeners hindi ta ganahan sa vlog ato na dito na lang no para di mo saputon okay. At maglangan mga ka-listeners paminawan ninyo ang katapusang sumpay sa Noli Me Tangere El Filibusterismo. Adios patria adorada, región del sol querida. Sa miagi mga pahina sa mga nobela ni Dr. Jose Rizal, nagbangutan sa kasakit si Isagani sa pagkasal na ni Paulita ngadto kang Juanito. Samtang nangandam na ang mga tao ni Ibarra alang sa himuong pag-alsa igagabi. O karon, ato pagriyon anang hinapos nga mga pahina sa ikaduhang nobela sa atong nasunong bayani, Dr. Jose Rizal, El Filibusterismo. Florida, también por ti ladera por tu bien. Don Timon! Niya ka! Nandam na bang ng mga armas? Senyorito. Sige. Impas na ang imong utang. Salamat, Don! Magtukaw ka karong gabi, ha? Ano ako tukaw man? Karon ng gabi magsugod ang pag-alsa. Uta! Karon ng gabi magsugod ang El Filibusterismo. Karong gabi, doon ay ako mga tao nga makuha sa mga armas din sa mong tindahan. Kanara ang imong papel sa pag-alsa. Pati ba ni? Kung musipyat gani ang imong baba o manabi ka sa plano, daoban ka na kung buhay. Ako dili tapian man. Mao na to, ha? Ampingi ang imong baba na dili ka musipyat. Igo-igo na ka na ito mga pusil. Sige. Karon kay hayag pa. Ato nang inam-anam og katag ato mga pusil sa mga lugar nga atong pistuhan. Ini kagabi atol sa pag-alsa. Kamo. Ang mga kaanib na ito mga babae ang suguan ninyo sa pagkatag sa mga armas. Kamong dunay mga asawa. Ang asawa ninyo ang suguan. Kung may anak mong babae, ang anak niyong babae mo itahasi sa pagkatag sa armas. Mga babae mo itong gamiton sa pagkatag sa armas. Kay dili kay tanto isikto sa mga babae ang mga gwardiya sibil. Matuman, matanglawin. Talis, Matanglawin. nag-una na ninyong daan ang mga pusil nga inyo magamit. Madto mo sa lugar nga gitahasin nyo ni Senyorito Ibarra. Igbuto sa pag-alsa. Punita din ninyo ang ipagtago ang mga pusil aron ibanhig sa makatsila nga magpaingon sa inyong mahimutakan. Matuman, matanglawin. Sige, pamawayo na mo aron doon na igugusog sa imong pag-alsa karong gabi. Magsugod na ang El Filibusterismo. Senyorito Ibarra, unsa kadako ang mahimo sa imong lampara alang sa El Filibusterismo karong gabi? Basilio, gawas nga galanti ang iyang porma ug mas hayag ang siga
kaysa ordinaryong lampara. Aduna kini gibutang nga kapsula sa pabuto siyang ilawom. Ug asa gibutang ang maong lampara? Tuwara ko gibutang sa bahay nga may bisitahan karong gabi sa mga dagkong opisyal sa gobyerno. Ug apil sa mga bisita mao ang Kapitan General. Dili ba higala ka mo sa Kapitan General? Dili ko madagana sa pagsakripisyo sa kahigala alang sa kabulahanan sa kadaghanan. Unsay proseso sa dili pa mabuto ang lampara? Human sa 25 ka minuto, gikan siya nga nadagkutan. Inanay nga magkaawp ang iyang sika. Og natural, nga dunay mo hilabot sa lampara aron pagsusi kung nganong nagkaawp ang iyang sika. Og inighikap sa lampara, mubuto ang kapsula sa ilaom. Ang iyang pag-ulbo, mupainit sa ubang mga eksplosibo na kung gitaguan suod sa mong panimay. Ugway mahabiling buhi sa mga tao nga nasud sa mong panimay. Ug ang maong pag-ulbo, ang unang sinyas sa pagsugod na sa filibusterismo. Mawagtangan og saktong pagmando ang mga katsila kung mapatay na ang ilang mga dagkong labaw. Samot sila katibulag kung mag-una nilag kamatay ang Kapitan General. Senyorito Ibarra. Human sa pagkadungog sa kusog nga buto, mulihok tayo ng atong mga kauban silang tagsa-tagsa ka mga katungdanan. Sige kaingon ko na. Kung wa na'y saktong manguho kanila, magkatibuaag sila ug wa na'y klarong tumong unsaon pagdepensa ang gobyerno. Sa ingon nga pagi, dili na maglisod ang katawhan sa pag-ilog sa kwartel o sa mga dagkong buhatan sa Espanya. Kung mao ka na, dili na kinahanglan ang akong partisipasyon sa pag-asa? Doon na kayo akong partisipasyon. Paminaw, Basilio. Hain si Basilio, muchacha. Kaganina pa man tong buntag milakaw, senyora? Maoy na andan nga matagpiesta sa San Diego. Alegre kayo din hisabay. Apan karon nga patay na si Chaco. Labihan na kahilom kining atong gipuy-an. Mao bitaw, senyora. Og sukat nga nawala si Senyor Tiago. Nawala usab si Puyugon. Muchacha, ignaon niya ko ha, kung mabalik na si Basilio. Malakaw ka, Isagani. O, Padre Florentino. Pamin ako, Padre. Aris ako, Padre. Asa man ka si Isagani. Unta, tagaan siya sa Diyos ug maayo nga babae nga makapuli kang Paulita diha sa iyang kasing-kasing. Ito ko ni Don Simon din ako. Nga unya ko na kinidagkutan kini maong lampara. Mga 25 ka minuto sa dili pa mag alas 9 sa gabi. Matuutuhoon sa ikato si Don Simon. Ako lang tumanon ang iyang tambag. Kay basi na lang o maayo ang among kaminyoon ni Juanito tungod ni ining lampara.
Basilio, alas 9 sa gabi nga mubuto ang lampara. Ang kalanog sa buto moabot ngadto sa mga kuweba ug sa kabukiran. Igkabati nini sa mga kabos ug sa mga linupigan. Moadto silang tanan sa Santa Misa ug mutipon sa grupo ni Tames. Manggawas usab gikan sa kwartel ang mga gisuhulan ng mga gwardya sibil. Dali ra silang nahaylo sa dakong salapi nga gibayan nila. Ako sila na ang gipatuo nga mohimo og gubat ang Kapitan General aron dili sila matangtang sa katungdanan. Kinahibao sila nga magtatambag ko sa Kapitan General. Ilang paminawon nga akong tingog ug kutob sa tao nga ako'y tudlo ilang pusilon. Basilio, ikaw ang mangu sa itong mga kaanib nga way armas. Imos lang dadoon sa tindahan ni Quiroga aron kuhaon ang mga armas na magamit para sa gubat. Kinahanglan nga magmalampuson ang el filibusterismo ug ang tanan nga dili mo tabang sa pag-alsa putlan sa gininawa. Ang tanan? Ang tanan. Tanan nga dili mo tabang kanato sa pag-alsa. Patyon. Senorito Ibarra. Patyon ang tanan nga dili mo tabang sa pag-alsa. Way pilion. Indio, misteso, insik o katsila. Puuhon ang tanan nga way kaisog sa pagpagigbisog sa kagawasan. Kini ang kaliwatan, ang ayan ang pulihan. Ang bunga sa amahan nga talawan mao ang anak nga talawan. Dili mahimong sakto ang pagguma o pagkahuman. Mumugna pinaagi sa mga bulok gihapon nga kasangkapan. Nahadlo ka ba, Basilio? Ugon sa ikasulti sa di mo kalibutan sa Pilipinas kung iyon anak nga klase nga himuon sa pagpatay. Mupakpak ang kalibutan ug daygon ang anaa sa kusog. Sila muduko ngadto sa mas paspas nga kausaban. Senorito. Dili ba? Mipakpak ang Europa. Sadang gipuo sa mga puti ang libuan ka mga itom nga nagtubo sa Amerika. Mipakpak ang Europa sa diyang gipahagba sa Portugal ang mulukas. Mipakpak ang Europa sa diyang gipuo sa Inglaterra ang mga lumad sa Pasipiko. Atong isipo nga usa kini ka trahedya. Apan mo pakpak ang Europa kay ang iyang gitanaw dili lang ang pamaagi apan ang maayong bunga. Himuang limpyo ang kinautan. Mas ila kang daygon kaysa paghimo og katarong nga ang gipaswabe maulang ang kagalingon. Dili ko magsapayan kung ila kong daygon o sawayon. Dinhi sa kalibutan, wa kaloy ang mga linupigan, ang mga kabus o mga huyang ang mga kababayanan. Doon na ba ko'y matanaw nga utang sa katilingban kung siya mismo walay maayong pagtanaw sa akong kahimtang? Kana ang gusto ko madungog gikan kanimo, Basilio. Dawata. Pusil. Di man ikini pag-usap. Karong alas 10 sa gabi, huwat ako tubangan sa simbahan sa San Sebastian. Doon ako'y dugang mandok nga ihatag di mo ni ng orasa. Ika-alas 9 sa gabi, mubutong ang lampara. Kinahanglang makapalayo ka na gikan saan luwagi. Aron dili maamong ang imong kinabuhi sa pag-ulbo sa mga eksplosibo. Nagkuha ba di mo, Basilio? Ako ning hinumduman. Sige. Karon na gabi ang sunod pinagkita. Hapit na mo sa pagkakapunon.
Ang uban ninyo, mo hinahin na nagposisyon sa mga lugar nga gitahas ka nato ni Senyorito Ibarra. Timan ayaw mo pagdaog armas. Aron dili masakpan sa mga Gwardiya Sibil ang plano nga pag-alsa. Adto na nyo kuha ang inyong mga pusil sa kitaguan sa itong mga armas. Akong Osbon, ang sinyas nga musugod na ta pag-atake, mao ang labihan nga kasipa nga buto. Akong pahalipay sa bagong magtiayon. Daghang kayong salamat, kamahalan. Nalasisod si Parimay, Kapitan General. Kuyog niya mga dagkong opisyal sa gobyerno. Musuot ko. Doon na listahan sa pangaan sa mga hamiling bisita. Gusto, akong isuwat ang akong pangaan. Ani ko din sa kawas sa panibalay. Diin gisilibrar ang akong kumbira sa kasal nila ng Paulita o ganito. Mamasin ako. Nga ako malantawan kay kadini si Paulita. Daghang kayong salamat din, Simon, sa imong pagbisita sa kumbira sa akong kasal. Daghang salamat, mga senyor. Si Paulita. Senyora. Si Paulita ka na ang natapang sa pag-amitapi sa kumbira. Samtang ang iyang bagong panang si Juanito. Malipayon sa pagkayo. Paulita. Ganun tilipan ako ka naglalaki nga nahipo mapana. Bitikyop na ang kapo nun. Bisugod na ang kangit-ngit. Maniid ko sa palibot. Ang bulat, dugukon man gayon sa buyo. Ana ang Kapitan General. Nakikinom siya mga sinaligang opisyal. Hoy! Don Simon! Mi amigo! Ubani kami sa kasadya. Iya kong gitimbaya. Pinahanglan nga dili ko malika sa kong tagkuban sa pagkadun, Simon. Mao na kini ang lugar nga atong iposisyon ng atong grupo. Aron dili kita madudahan sa mga katsila. Dili kita magtapok. Pagkatag mo, o pabuta ang akong mando. Naa pa ang kitaguan ako ng mga eksplosibo sa nagkadaiyang palibot ng maong nga Parimay. Nanawan ninyo! Kini ang regalo ni Don Simon! Lampara! Nindot kayo sa... Kipakita ni Paulita ang lampara ganito sa Kapitan General. Pagkanindot mo, lampara, senyorita. Di na utak magkasakop ang Kapitan General nga bomba ang sugod sa lampara. Pagkanindot yun yan ang lampara, senyorita. Karon pa ko makakitag ingon yan na kanindot nga lampara. Mahimo ko ba ka na magunitan? Mahimo kaayo kamahalan. Apan mo itugon ni Don Simon nga dili una ipahikap og lain samtang wa pa namo madagkuti ni Juanito. Mao ba? May pagkatuho-tuhoon sabday ka ng higala kong langyaw.
Pasensya na kaayo, kamahalan. Walay problema, senyorita. Daw na kuryoso lang ko niya ng maong lampara. Iho Basilio, bago ka palang gani nga miabot gikan sa lakaw, mabiya ka na usap? Pasensya na kay Tia Isabel. Doon na lang ko asikaso nga importanteng gimbuhaton. Unsa ka naga kimbuhaton? Oh. Unsang kiingon mo ka kimbuhaton, iho? Kuan. Doon ay nagmasakiton nga akong kitambalan. Di ay ba? Tuod di ay. Nalimot ko og ingon nimo sa tugon sa Kapitan General. Unsa ka na, Tia? Nanugon ang Kapitan General nga pahimangnuan kag maayo nga dili mo apil sa plano nga pag-alsa. Unsa? Matud niya nga makuba lang ang imong mayong kaukmaon kung mukuyog ka sa grupo sa mga pilibustero. Kana ang gisulti sa Kapitan General? Mga alas 8 na siguro karon sa gabi. Paabot mo sa komando sa pagkuha sa inyong pusil. Wa pa man mabalik ang akong pagumangkot. Asa man ka susagani. May mga taos gawas. Ginoo ko. Tinuod ka kining akong natunggan nga. Karon ng gabiuna ang pag-asa. Diyos ko. Panalipti ang nasod na Pilipinas. Mga lapas nas alas 8 sa gabi. Maginainay taglakaw pa ingon sa atong pwesto. Timani, inikadug na itong kusog nga buto. Atong dunganan ug atake ang kwartel. Ako na ning ipahimutang sa iyong butanganan ang lampara. Juanito, mga 25 ka minuto sa dili pa mag alas 9 sa gabi kitang duha ang mudagkot sa lampara. Ogi. Naginamnam ako Juanito sa magdagkot sa lampara. Gipahimutang ng lampara siyang butanganan. Dili ko mabiya din kung dili badagkutan ang lampara. Mano ni ang balay nga giingon ni Senyorito Ibarra. Dako kini nga balay. Duha ka andana o may dako nga asotiya. Og nagtambo kini duol sa suba. Musuod ko. May mga gwardiya sivil nga nagbantay doon sa pultahan. Buenas noches, señor. Buenas noches. Soy un visitante invitado. Su nombre?
Dr. Basilio. Yanes! Gracias. Hapit na gyud ang oras sa pagdagkot sa lampara. Juanito, dali. Magdungan ta sa pagdagkot sa lampara. Mura kinihigayon ang akong gipaabot. Mga hamili na mong bisita. Mga lang midaan og dispensa ha. Among pagngon makadiyot ang mga lampara kay dagkutan na mong magtiayon kining usa ka talag sa lampara. Daghang salamat sa pagsabot. Muchacha, paggaan ta na ang mga lampara. Kung susihon pag-usap nga akong gitaguan ng mga eksplosibo, igpaong nga sa sigas talang mga lampara. Ngit-ngit na. Ulihok na ko. Ginoo, among dagkutan kining lampara ug ang kahayag ni ini nagsimbolo sa kahayag sa mayong ugma sa among kaminyoon. Bisigan ang lampara. 25 minutos gikan karon. Mubuto na ka. Mubiya na ko din. Senyorito. Basilio. Nakaposisyon na ang tanan. Maayo. Biya na karon dayon. Kaya nagsiga na ang lampara. Antol ta magkita sa itong kasabutan. Larang ako kabayo. Musakay ko. Susiyon ko daan ang posisyon sa mga tao. Kumusta? Hanay ng tanan. Naduslita na ang lampara. Paabot sa sinyas sa lanog nga buto. Matuman, senyorito. Kuhanin niyo mga armas! Andam na ba? Andam na, senyorito. Nadagkutan ang lampara. Ang inyong mga armas! Andam na! Pipila ka minutos gikan karon. Mubuto na ang lampara ug muulbo ang tibok panibay. Way mahibiling buhi nga naa sa sud. Pasaylua ang katawhan. Apil mo sa mamatay karong gabi una. Isa ka na. Basilio, nagkunsa ka din. Nagtanaw ko ni Paulita. Kinahanglan mo biya ka karon dayon. Dili na ko mabiya. Ayaw na pagsigi ko na huna pa ni Paulita. Dali na. Ayaw ko bira. Suod ko ikaw higala. O kinahanglan mo patuo ka na ako. Dali na. Ayaw ko bira, Basilio. Dili ko mabiya gikan din. Gusto ko nga sa katapusan higayon. Ako makitla ng kaanyang ni Paulita. Kalimti si Paulita. Dili na mahimo nga ako siyang kalimtan, Basilio. Gusto ka bang mamatay? Oo! Andiyan pa kung pagkamatyan ng akong gugma ni Paulita. Huwag ka kasabot sa kong istorya. Nakasabot ko, Basilio. Pinawa ko. Sud sa bahay diin, gipahigayon ang kumbira sa kasal ni Paulita.
Ado na di dagang bumpa. Kanang lampara nga hayag ayo. Ang ilahom anak bumpa. Basilio. Ig-aop sa sika ng maong lampara. Kung may muhikap niya na, mubuto ang kapsula sa ilahom. Mubuto ang lampara o mutakod nga to sa mga eksklusibo nga nasa sod. Tungod sa kakusog sa pag-ulbo, maabot pa sa pagputo sa bomba ang ato na himutangan. Oh, pusaya paglangay. Kay 25 minutos lang ang tagal sa siga sa lampara. Ayaw pa butang maapil kag kamatay din Dili na! Ayaw ko ba? Pasandi ko! Gay kag o! Bahala ka! Tulad di mga pupang ang ipambutangan ng palaya. Oh. Dili. Kumubuto ang bomba, ha? Maangin si Polita. Dili ko gusto nga may drotan nga maitabo ni Polita. Kinahanglan nga makasuod ko sa bahay. Huwag akong luwason si Polita. Tarungan ko kining akong biste. Ang akong buhok. Sunayin ko kining tarong. O dili ko maglangay. Kay basin mo buto na ang lampara. Hayag kayo og siga ang maong lampara. Bisan ka na rang lampara ang saligan. Apan ang iyang siga, mudanag sa tibuok nga palibot sa panimalay. Unsa kini? Pula nga tinta ang gigamit sa pagsulat. Mini Tequil Paris. Mini Tequil Paris. Lahi ang ipasabot niini. Kung wa ko masayo, ang ipasabot niini, karon ang orasa ang imong kamatayon. Naapay laing nakasuot sa ubos. Juan Crisostomo Ibarra. Unsa kini? Juan Crisostomo Ibarra. Ibatawag sila si Padre Irene o Padre Salve. Doon ay mga gwardya sibil nga nagwardya sa pultahan sa panimalay. Buenas noches, señor. Buenas noches. ¿Puedo entrar? ¿Quién es usted? Soy abogado. Attorney Saganing. Usted puede ingresar. Gracias. Matod nila ni Padre Salvi o Padre Irene. Walay laing tao nga nagngalan og Juan Crisostomo Ibarra. Kadto lang namatay nga filibustero ang nanag-iyan ining maong pangalan. Kinsa man kay nagsulat ining ngalan sa patay sa listahan sa pangalan sa mga bisita. Juan Crisostomo Ibarra. Karamba! Alerto mo karong gabi na! Can you not use
Juanito! Kanindot sa lampara! Nalipay kayo si Paulitas lampara. Iyang gihapuha ang lawas sa lampara. Kinanglat na makuha ko ka ng paragkikan din eh. Dagkang mga kwartsa sibil sa palibot. Huwag naasap ang Kapitan General. Kining mao nga panimalay nga nag-ampo sa supa. Gusto. Kining ang akong baton. Kaliton ko uglungkong ka na para. Umudagan ko paingon sa asutiya. Ug ilapay na ko ang para sa supa. Ug pagkuman. Muambag ko gikan sa asutiya paingon sa supa. Kaniyot! Hala! May minus man ang siga sa hayag sa Oh! Ano ni? Hapit na mapawang sigas lampara! Hapit na mapawang ang sigas lampara! Nagpasapot! Napadung na mabuto! Pagi ako! Pagi ako! Pagi ako! Ambil ang lapara! Udagan ko ka sa asutiya! Yakpan ninyo ang kawatan! Niyan ako sa asutiya. Ilabay ko na ng laparang nga to sa suba. Puyo! Pumba ko! Naikaigas ang kawatan! Nakahambag siya pa yun sa suba! Gukura ninyo! Gukura! Padayin ko sa pagkakay. Ito kinipaho ko nung nagkukusin na ako. Oh, nakitaan ko nila. Isaon ko. Lapas na alas 9 sa gabi. Napadua ko na dungog na sipang buto. Magsusi ko. Ya! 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 Doon ay dili mayong tilima doon ang atong nasinati sa kumbira sa kasal. Alerto! Senyor! Walay matulog karong gabi una. Anda mahang atong tropa! Padaw ko sa kabayo. Ano na ko ibili din sa kakawayan ng akong kabayo. Magbaktas ko pegon sa bahay. Digipay gayon ang kumbira. Muchacha, may abot na ba si Basilio? Wapa kayon, senyora! Unsa man kay nahitabo ni Basilio? Nga wa pa man siya mahibalik din. Diyan ako sa luyo sa panimahay. Nagibutangan ako sa mga bomba. Gawat mo ng lapara! Si buti pa sa buti. Ay, suga-suga niya. Aw! Ang bako na yung suga! Aw! Grabe suga! Sabro! Dunay nakababag sa plana. Wa nakabuto ang lampara. Pagpatrolya kita! Ang Kapitan General. Dunay gusto mo himo og eksena karong gabi na.
Daw nagamatikod na ang Kapitan General sa plano nga pag-alsa. Atong ipatilaw sa mga pilibustero nga may gahong ang Espanya sa pagpukan sa gustong muilog sa gobyerno. Mubalik ko siyang kabayo. Wala ko kamatigod nga doon na pa inagukod na ko nga mga gwardiya sibil. Mupuhoyon ako. Tidur ko! Tidur ko tulad sa gugugma ni Paulita. Nakahimo ko sa pagtraidor sa kausa ni Senorito Ibarra. Maud ay nga wa madayon ang pag-ulbo. Wala ang tao nga akong gidudahan nga musibat sa maong lampara. Si Isagani. Kung ikaw man ang mihimon ini Isagani, traidor ka. Traidor ka! Doon ay mga bomba ang napalgan sa ako mga sundalo sa palibot sa sulod sa Panimalay. Diin kipahigayon ang kumbira sa kasal. Nagpasabot. Nga nining gabiuna. Doon ay nagplano sa paghimo dautan. Doon ay nagtinguha sa pagpaulbo sa maong Panimalay. Din dito ko o ang ako mga dagkong sinaligan opisyal sa Espanya. Doon ay nagtinguha karong gabiuna sa pag-alsa. Kinahanglan nga ato silang mapaggang sa dili pa musugod og subang ang adlaw. Kutob sa tao nga gikatapang may plano sa pag-alsa, dakpan ninyo! Atuman, kamalan! Sunod ka mo kanako! Ha, ha! Ya! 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 Daon-daon daming nagpaabot sa sipas mo to. Lapas na siguro karon sa alas 9 gabi. O panuwa po may timailan sa sinyas sa pag-alsa. O, may mga nagkabayo. Kutob sa katahapan! Pagandam ko mo. Kaya doon mga gwardya sibil ka na. Sitaha! Sitaha ninyo ka na mga tawhana! Nakamatikot sila ka na ito. Orkestra sake! Lugutada siya kung gano'n ni Amidin eh. Orkestra sake! Senyor, gikan mi sa tabo sa piyesta. Todos ustedes ven más cerca. Iya kami paduolon. Ven acá! Imo kami paduolon, senyor. Más rápido! Iya tang paduolon. Pagandam ko. Más rápido! Ay, senyor. Paabot mo sa komando. Kita lima. Muabanti kita. ¡Hija de nosotros! Senyor. Musunod sila o gabante. ¡Hacia adelante! ¡Hacia adelante! Iya ming iwagan sa suga. ¡El hombre
embosca nyo! Iya kong nailan! Uli ninyo! Atras mo sa mga magpadayo nila ang pusil! ¡Pongan el fuego! Dahil ko nga akong mga kauban! Dili kita magpatagap nilang buhay! Padayon sa magpusil! Daghan ang among dadakpan kagabi. Kinahanglan nga ako sila mapatugan kung unsay ilang plano. Dunay mga namatay o nangasamdan sa akong katawa. Dadunay lagom sa unahan. Musuod kita diya. Aron mo pahuway. Og matambalan og tarong ang mga samaron na mga kauban. Hira! Basil, unsay mo na ibawaan sila tabo kagabi? Senyorito Ibarra, doon ay tao nga kalit nga mikuha sa lampara o milabay nga to sa suba. Ganong iya mga katugihimo? Doon ako'y pagduda nga ang mihimo mao si Isagani. Si Isagani? Samtang nagsigap ang lampara, gipahibaw na ako si Isagani nga mudali sa pagbiya sa dool sa palibot sa Panimalay kay dunay mubuto nga bomba. Tungod kay suod ng daan nga managhigala, nalibkas ang akong baba nga ang lampara hapit ang mubuto. Nagdumili si Isagani sa pagbiya bisan pa og kusganon ko siyang giagni. Kung si Isagani ang nagkuha sa lampara, anong iya magkatugi mo? Tungod sa hinigog mga si Paulita, posible nga dili gusto si Isagani nga maapil sa pagkamatay si Paulita. Kagabi, doon ay mga nadakpan ang mga gwardya sibil. Basilio, dili maayo nga magpundo tao ko sa kalugar. Sa dili madugay, may bawaan sa Kapitan General ang tinaguan ug mohimo siya sa paglutos nato. Pagitaog mayong kataguan, kay posibleng apil ka nga pagitaod sa mga gwardya sibil. Senyorito Ibarra. Muchacha, nakatungog ka ba usab og mga buto-buto kagabi? Oh, senyora, oy! Akong nahibawan nga doon nagikapinusilay ang mga gwardya sibil. Kinuo ko. Si senyorito ni mo, Basilio. Wa pa ba mahibalik? Wa pa gayon, senyora. Asa man ka si Basilio? Isabel! Oh, Basilio, iho! Diin ka! Nahingawan na kaayo ko nimo. Pasensya na kay Tia Isabel. Basilio, usay nahitabo nimo. Basilio nga, ako kinigimot Tia Isabel. Basilio? Apil ko sa grupo sa mga filibustero. Diyos mio! Nganong... Sobra na mga katsila, Tia. Nahurot ang katalaw sa mga Indyo. Basilio, ngano pa man? Sakto si Senyorito Ibarra. Nganong naghisgot ka sa panga ni Senyorito Ibarra? Buhi si Senyorito Ibarra. Buhi? Ang hinikugma ni Maria Clara? Dako siyang buhi. Ug karon maon ang pagsugod sa El Filibusterismo. Basilio. Doon ay mga nagkabayo.
Basilio! Boss Kina! Pagkordya si Belkaron. Atubangan sila tiya. Ug inang ngawa ko. Pero kung ilag ko masakpan, andam ko makigpinusilay nila. Basilio! Señora, ¿dónde está Basilio? No está aquí, señor. Wa din si Basilio. Su sobrino es filibustero. Pilibustero ang akong pag-umangkon? Nasayop ka, senyor. Está usted equivocado. ¡Bosquela! Senyor! Senyor! Wa mo'y pagtugot na ako nga mo diretso og sod sa akong panimay! Ay! Diyos mio! Ayaw kong tiunin sa imong reple! Gitugan sa mga didakpan nga si Don Simon ang ilang pangulo sa pag-alsa. Niya na sa kong lamisa ang mga hulagway ni Crisostomo Ibarra o Don Simon. Si Ibarra limpyo og naong og walay bungot. Og si Don Simon labong o bikuti o bongot. Daghang uban sa iyang buhok. Nagsulob siya og baga ng tihos. Sa usa ka tan-aw, dunay dakong kalainan ang ilang panagway. Husto. Ipatrabaho na ko og maayong ilustrador kini mga hulagway ni Don Simon. Ako siyang pakuhaan sa bungot, bikuti ug antyos. Ug kuhaan sa mga uban ang iyang buhok. Senyorito Ibarra, dunay mi trader? Hinungdan nga pakya sa unang gabi sa itong pag-alsa? Usa ka batan na nagluib sa kausa. Siya ang misibat sa lampara. Hinungdan nga wa kabuto sa panimay ang gibutangan sa mga bomba. Kinsa? Kinsa ang mao nga batan? Gusto ka ba nga amo siyang patyon? Ha, Senyorito Ibarra? Bisan dugmokon pa na to ang iyang lawas tungod siyang pagluib. Nadiskubrihan na ang atong plano nga pag-alsa. Ang ato lang karong himuon maong pagpangandam nga dili madakpan sa mga katsila. Ug unsay mahitabo sa el filibusterismo? Nagsugod na ang kalihukan sa el filibusterismo. Magpadayon ang kalihukan hangtod nga muhawk ang mga katsila sa lapalapas sa mga Indio. Sige, kamo pili lang ha. Donata Balato Caldelo, Palakana, Alinola, Kotsala, Luwak. Beta utsa inyo gusto. Kamo pili. Oh, ikaw tinyo. Ikaw pala ka Caldelo? Ha? Pagkaw na mo tanong mo mga Caldelo. Tinawag ka, senyor. Ikaw pakyaw ako mga Caldelo. Isulod sa mga dagkong kaldero ang tanang mga armas. Sinugo min Senyorito Ibarra. Ayaw lang ayang. Minsan tuwa pa yung mga Guardia Civil.
sa kong ilustrador ang akong gipatrabaho. Akong gipakuhaan og bungot og bikuti ang hulagway ni Don Simon. Nakuha na sab ang iyang antihos og dili na ubanon ang iyang buhok. Ang kining hulagway ni Don Simon nga akong gipalimpyuhan sa ilustrador. Huwag kalainan sa hulagway ni Crisostomo Ibarra. Kung mao, buhi si Crisostomo Ibarra ug sakto ang pagduda na nagtakuban lang siya pagka Don Simon. Amigo, maglisod ko sa pagtuo nga makaako ka sa pagpudhi diri kanako. Bugti sa imong gitinguha nga il filibusterismo patok sa Espanya. Maglakaw ta! Maglakaw ta atong pangitaon si Ibarra! Siya ang nangulo sa el filibusterismo! Ulos ko gapo sa ilamang kamot og pisi. Oh. Bagon! Ay pagliluya! Don! Di pati layap! Carles, niya ka? Doon na kay kuyog nga mga tao. Kinahanglan i-apil ka na mo sa pagsipat. Kaya nagsugod na ang el filibusterismo. Simo? Kamu ang may bahaw sa pag-alalay ni Tatay Silo. Tumantalis. Kami rin iba. Pagdawatan ni tayo. Sir. Simba ko og doon mo ika-enkwentro nga mga katsila. Gamita ka ng maong nga pusil. Ha? Kargado na ka na, tay. Kargado na ka na sa bala ang gihatag kong revolver. Ug magkalisod, ipunting ka na sa mga gwardiya sibil. Ug kablita ang gatilyo. Martilyo? Dili ko makakuyog ni Butay. Tungod kay Duna ko'y laing tahas nga gisangon ka nako ni Senyorito Ibarra. Barra? Tay Silo. Mo kong gigakos. Sige tayo. Ayo. Kamu na may bawa ni Tatay Silo. Panalit din ninyo siya. O kayo pasagdi. Monta ka ng tribunal sa mga katsila, dinis Cavite. Ato ka ng sudon. O pamatyon ang bisan kinsang musukol. Oh, tika bantay ang Guardia Civil. Paabot si Consinyas. Labi siguro, doon na yung magkauban nga nasa soda nga mugawas. Ano pagsusi sa nadungog ka mo to? Huwag tapasiyop. Naggawas yung magkaubang Guardia Civil. Po sila! Sunod na to ang tribunal! Ipagkuyugan minitali siya mga tao.
Asa man kami paingon ani? Wala nang gihimo sa akong mga kaubang sundao. Matabang! Puno nga na pagdagmal mo sa itong mga dinakpan. Wala na sila ikasukol. O sa labot mo ha, ano? Ay, paghilabot! Manghilabot ko! Ano ba naman pagka? Ha? Naluoy ko nila. Naluoy ka nila nga mga pilbustero? Ato silang kontra! Kontra na to sila sa pagkangaan nga niya at nag-alagad sa Espanya. Apan bisan pa ni Ana, angay silang kaluyan kay Pilipino sila, sama na to. Agago ka! Oh, nagkagulang kung lupad ang mga langgam. Dili ni mayong tilima doon. Kibanhigan ta! Pangita mo ka pa sa lipdan! Ikaw ang maghuhukom. Wala mo tarong naghimo imong katungdanan. Mas gihatagin mo pabor ang mga dunahan kaysa mga kabos. Mas pabor ang daan sa mga katsila kaysa mga Indio. Dako kang natampos mga injustisya din na mo! Kuhanin niyo tayo ng mga armas! O bisa mo sang butang atong kapusan! Dinis tribunal! Pagdali! Matungan! Matangawin! Gipangita sa mga tao ni Carles ang mga gwardiya sibil. Nanukul sila na mo. Kung suwayan mo gamit kining pushel. Niatras sila. Daw mihimo sila sa pag-atras. O hinay-hinay tao kabanti sila na himotalan. May kamot sa tao nga ako nakita nga nagkapiyot sa dakong bato. Bigi mo ang revolver. Pagbantay mo, kay dunay nahibiling buhi. Mupaslipod ka ng dakong bato. Akong paabuton nga mabantang ang iyang lawas. Wa na maslipod sa bato ang usa ka parte sa iyang lawas. Kini natagak siya siyang gitaguan. Aliglahan ninyo! Ang aking kaubang sundao ang midugsak niya ang bayoneta. Abante! Natusak sa bayoneta ang iyang dugan. Nakailang ko na tiguang nga namatay. Nagsigapay ang mga mataw. May labas pang luha. Si Lolo Silo kini nga mo napatay. Lolo Silo. Pasaylo ako nga naunay ka na mong patay, Lo. Iguwag na! Pilibustero lang yapon! Batay ka lagi! Lolo ko kini imong gidugsak og bayoneta. Ay, lolo nila dito! Nalipay kang napatay mo ang akong lolo. Ikaw ako patyon! Ay, tira sa mong rifle ha! Ayaw! Nalipay ka dahil hanga. Napatay mo ang akong lolo, Silo. Ikaw ka rin ang akong patyon! Taro! Ikutan yung rifle ha! Kauban na sundao! Hindi na mag-unay! Sino lang susunod mo? Sino ako? Lolo Silo!
Senyorito Ibarra, kana ang mayong balita. Amo nang gipatagamtan sa makitsina pa ni Mao sa mga Indio. Nagkahimo namin pagsuong sa ilang mga buhatan sa Batangas, sa Tiani, sa Cavite, Tayabas, Pangasinan, Albay o Cagayan. Nagpaabot mi sa sunod ng mando. Kuwang pangatong gihimo. Dili pa ka naigo aron mabayran sa mga katsila ang ilang panaugdaog sa mga Indio. Padayon sa el filibusterismo, hangtod gabation og katalaw ang mga katsila ug ilang ibalik sa mga Indio ang nasod nga naghihikaw diri nato. Unsay sunod yung may mando diri namo? Mga Gwardiya Sibil! Fuego! Senyorito! Sibat kong dayon! Kami na magkikawin sa mga Gwardiya Sibil! Sige na! Sige na! Musuko na! Sibat na, senyorito! Senyorito! Sibat na! Hiya! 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 Nagsunod pa sila nako. Hiya! Huli yung patay! Fuego! Naigo ko! Mahugos sa kabayo! May kamang siya ba nahulog sa kabayo? Maglisod-esos pagsukol! Ato siya dadon nga buhi! Karamba! Doon na siya mga kauban nga bibanikan na to! Fuego! Senyorito Ibarra! Nagkadugo ka! Natapsingan si Balat nga akong kilid. Kung magkahimo ka pa pag-ikyas, si Bata! Kami na yung papadelas magpagkikaaway sa mga Gwardiya Sibil! Nagkabiya na si Don Timosyo. Doon ay tao nga. Nakasuot sa akong panimay. Unsay nahitabo ni mo Don Simon? Nagkadugo ka. Yan ang tanan nga panghitabo sa akong kinabuhi. Padre Florentino. Ikaw di ay si Senyorito Crisostomo Ibarra, ang bugtong anak ni Don Rafael Ibarra. Magtawag ang doktor. Ayaw, Padre. Magkas ka lang sa panahon. Apan mamiligro ang imong kinabuhi. Ako nang nakitaan daan ang akong kamatayon. Ayaw pag-ingon ana, Senyorito. Ang Diyos lamang ang naibaw kung kanusan niya kuhaon ang atong kinabuhi. Dili na maluwas ang akong kinabuhi. E nag-inom ko daan og hilo. Miinom ka og hilo? Di ko magatugot nga mamatay sa kamot sa akong mga kaaway. Ginoo ko, kung mauna, hatagan ko ikaw sa akong katapusang panalangin. Sige, ikumbisal ka na ko ang tanan mong mga sa.
Pasayloon ka sa Diyos sa tanan mong mga sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Senyorito, ang Diyos ang naibaw sa tanan. Dunay katuyuan ang Diyos nga nung iyang gikuha si Maria Clara. Iya usab nga pagbuot nga mapakyas ang pag-alsa. Hinigugma sa Diyos ang iyang mga anak nga misangpit kaniya. Makatarunganon ang Diyos. Akong kiangkon ang akong makasasala. Padre Florentino, apan tungod ba sa akong magkasasala nga gihikaw sa Diyos ang pagluwas sa iyang nasod nga gisakit niyang katawhan. Anaa kanunay sa kangayan ng Diyos. Kinahanglan ang pag-antos aron mapaila sa kadaghanan ang mga maayong mithi. Sa Diyos ang katarungan. Senyorito. Padre, doon ako'y mga butang nga sa akong malita. Ako ka lang ibilin kanimo. Ikaw na maibaw niya na. Salamat, Padre. Crisostomo. Maria Clara, niya ka? Oo. Gipaapot ko ikaw din ni Crisostomo. Kini ang atong paraiso. Ug ani nato din ipadayon ang atong ugma. Maria Clara. Senyorito Ibarra. Patay na siya. Hain naman ang atong kabataan nga migahin sa ilang kinabuhi. Nga mihatag sa ilang panahon ug mga damgo alang sa inahang nasod. Asa na ang mga batanon nga mibisibi sa ilang dugo nga mo'y mihugas sa kahugaw sa mga dautan. Ang pagkamatinud-anon, ang labing angayan, kinabuhi nga putli, kinasing-kasing ihatag. Hain na kamo mga kabataan, napuno sa kahimsog ang kinabuhi, nga ang kaligdong gikan sa among kaugatan. Nga ang kalunsay sa panahom mituhob sa among kalag. ug ang mga panabot nakapasiga sa bugnaw namong kasing-kasing. Pabuton ka mo namo mga batanon. Mga batanon, kamo ang among gipaabot.
Mauni ang daghang mga alahas ni Senyorito Ibarra. Ako ning ihurot og labay ngadto sa dagat. Ani ups. Ups. Ana. Naiksa na ngadto sa dagat ang tanang mga alahas ni Senyorito Ibarra. Dali ra silang gilamoy sa mga maisog nga bahod. Unta, ampingan ka sa kanayahan sa iyang kinailanman. Kauban ka sa mga koralis o perlas sa way katapusan nga kadagatan. Kung gikinahanglan ka sa balaan, alang sa mayong katuyuan sa katawan. Tugtan ka sa Diyos nga makuha gikan sa kinapusuran sa katubigan. Apan wa ka gimugna alang sa kadautan. Ayaw himo ang hiwi ang katarungan. Ug dili ka magsugyot ug kakog sa uban. Adios patria adorada, Rehiyon del Sol. Mao mga kasama ang katapusan sa mga pahina sa mga nobela sa atong nasudnong bayani. Dr. Jose Rizal, Noli Me Tangere, El Filibus Teriso. Gipresentar sa radyo pinagi sa panulat ug direksyon ni Jocelyn Pundok Alguno. Musika Randy Susun ug Ray Bores. Recording editor Rani Budumo. Ug niya ang mga artista nga naghatag og kinabuhi sa Sugilano. Sa papel ni Maria Clara, Matit Kabudlan, Crisostomo Ibarra, Alex Lara, Elias June Puhanes, Padre Damaso, Ray Boris, Isabel Maritis Alboris, Kapitan Tiago Ricky Garing, Basilio Randy Susun, Juliana Melodita Biros, Isagani Alden Virula, Paulita Teresa Surya, Padre Florentino Joey Kusip. Inabagan ni mga musunod: Pai Morales, Joel Asido, Christian Diano, Alan Acorda, Ingrid Vertudaso. Mga kasama, kini si kasamang Buin Alguno. Nagpasalamat sa kinasingkasing ninyong pagsuporta sa tanan nga mga drama sa RMN. Mga matulun-anon ug makalingaw nga drama nga dalit kaninyo sa RMN Production Center. Radio Mo Nationwide. En sueño de mi vida, mi ardiente vivo anhelo, salud te grita el. Ug mo to ka listeners, ang katapusang sumpay makasubo, makaguol. Sakit yan, no? Maminawon dramaha. Tinayong Tangere ba? Grabe ang sakripisyo. Taas nga panahon ang gigugol ni Crisostomo Ibarra, no? Para magmalampuson sa siyang gusto niya nga kuan gyud ba? Mahimong gawas nun ang nasod na Pilipino. Nagiulipon sa mga Kastila. Naningkamot siya pero isipyat tungod sa usa ka tawo nga ilang kauban nga nahigugma, no? Nahigugma. Napalpak ang plano ng taon nila, no? Sakit baluoy, no? Bro, baglago ta tong nganong nga to tong usaga. Way klaro, maoy dasig primero pero mao po'y nakapalpak sa plano, no, nilang Crisostomo. Si Basilio pod nanabi man pod. Wa to kay baw si Isagani, no? Sakitan ni damahang nagluoy kang ending ba. Kay ngunta na namatay pa Maria Clara nga maoy gibalikan ni Basilio ani kanang Crisostomo. Uya silang gugma mga kalisinas, wagi katamanan ba. Dito na lang sa tayong kalibutan. Sad kaayong ending mga kalisinas niya. Nita na lang kayo nakapangumpisal si Ibarra, no? Sa iyahang mga sala ba. Muna nga
Dito na lang sila yung kalibutan sila magkita ni Maria Clara in town, no? Yan na. Grabe mensahe ni yung kuano kining maong drama nga sinulat ni Rizal makatandog sa mga kasing-kasing ba. Samot na ron nga ang atong ang gobyerno ron gubot pas lukot mga ka-listeners. Grabe ang korupsyon, no? Grabe ang korupsyon sa flood control project. Mga taga DPWS nagtrending nagmayo. Contractor, mga engineer, no? Muna nga may tabuan na peligro mga ka-listeners mapariha sa India bag sa Indonesia o kanang Nepal ba, no? Nasuko ng mga tao kuya ug mo sa ni may tabo diri sa Pilipinas tungod ng grabeng korupsyon. Makaingon tang weak leader gyud si BBM mga ka-listeners, no? Weak leader kay ug di pa siya weak leader pareha pang Duterte nga isog kayo mo kuan sa mga kurakot adili yung tayo na may tabo ron nga gubot, no? Muna ato lang nisgutan gamay, no? Kay katapusan sumpay na bitaron isgutit ko sa tugutan. Nya di lang ta masuko, no? Ako wa mo ko masuko ni BBM. Wa po kong butar niya. Di po ko musulti kinsa kung gibutaran, no? Pero wa ko masuko po ni BBM, no? Kay saan ta man weak leader mo siya. Di niya kaya ba nga kuan murag siya no mabuthan sa kapungot sa mga tao, no? Tungod sa nagpaluyo nga mga kurakot, no? Tungod sa nagpaluyo niya ba nga mga kurakot nga kuan. Muna nga saya bitaw tong mensahe mahiya naman kayo, no? Murag nangisog na siya bisag murag tag naang kakulba bitaw nga baghang maligsan bitaw sa iyang istorya pero nangisog na gyud intaw siya nga mahiya naman kayo, no? Muna nga di po ta ka blame niya mga ka-listeners, no? Kung nitalaw siya sa pagsumpo sa corruption ba kay namo si tao nga hadlukan, no? Lahi man ni Duterte nga isog yun mo pas-agid ba insa to mga kurakot ipakain ko talaga yan sa inyo yung mga tao isog ito si Duterte pero karon lahi man tong leader mga tao pungot kayo, no? Murag na nabudol ko na sila ngaron ning butar, no? Ako wa ko mabudol wa man kong butar. Oh. Di po ko tigdawat og kanang 101. Ako dyan ang prinsipyo nga gibarugan sukad ba sa una mga ka-listeners nga di ko mudawat og 101. Kay para nako korta na sa hangin, no? Nya kung mudawat sa kag 101 decide ka wala kay katungod bubagol-bol pa. Ano man imo magibaligya imong boto. Imo namang gindawat naman ka ba? Ngayon lagi nga ato ang punang kwarta. Pero kung kindawat ka, naho kung gibaligyan mo imong prinsipyo, imong boto, nga maoran ta na higayon na nga makabawlos na ba? Ato ibutar ang saktong tao, no? So, kung kay ibaligya man nimo, nindawat ka sa 101, tabla gibaligya o wala kay katungod bagulbol, kay dawat man ka. Ya kana sila mamawi man gina. Mamawi gid. Muna. Pero di sad makatarungan na kanang gibuhat nga kay sa ang mga saad pagpangalagad unsa na ba ni wala gubot na di na pagpangalagad sila nagialagaran grabing bahandi ato lang gisgutan nun kay murag magmakuan buso tong drama ron ba nga murag nabitaw ng mga kuan sa nasod gubot na korupsyon, no? Pasensya no ay labog suko kato lang nagisgutan gamay bakit mura matandi-tandi na to ba ning dramahan bitaw nga murag luoy ang mga katawang Pilipino ba naay mga bayani nagpakamatay pero murag maudag bili ba ang ilang pagpato silang dugo pagbuhi sa nang kinabuhi murag maudag bili ba tungod ani nahitabo ron mga Pilipino mag-unay naman imbes mulaban ta isig ka Pilipino na unsa naman Pilipino ra pay muunay pag paanto sa isig ka Pilipino, no? Matandi ganing dramahan mo ning gisinulat ni Rizal tumpak sa mga nitabo aron mga ka-listeners, no? Nya ay mo kasuko katong uban, no? Hindi niya nga nakatanaw sa tuwang kay di man ta pareha og prinsipyo baruganan, ha? Ang ato lang mag-ampo, yan po ang tibok kalibutan mga ka-listeners. O padayon tagbasa sa comment si Chuliwongs TV, salamat sir with duha ka heart. Si Margie Jimina, thank you for another episode again sir. Okay. Uy sa payan Margie Jimina, salamat sa pagpaminaw. Si Eileen
Saraos. Sir, wala pa episode 10 na-upload na no, nakaroon part 11 katapusang sumpay na no. Salamat kayo Alin Saraos no. Og sinuli Escalikas kanindot na sa digong kanto boy. Salamat Noel Escalikas nga si Milchi Perez Lambas Ging. Hi idol, salamat kay sa imong mga drama. Ganahan ko kay tag-as kayo ang mga drama. Dili ta sige pangita og sumpay hihi, pero may ko gaabang sa mga upload ni mga idol dyan. Dako kay tabang para nako nga gikan sa una nga sige nagpaminaw og drama hangtod karon nga OFW nas nasod nga kuwait. Salamat jud kayo idol with heart og emoji nagpahiyom. Salamat kayo. Ugway sa paya no. Salamat kay Milchi Perez Lambas Ging. Charlie Bordano. Wow, first view of 30 seconds pa lang. Salamat kay Charlie Bordano. Ang nagikagpaminaw sa part 10 sa No Limitang Iri no. Og si comment po si Aisal Kusaybe no, second to you with emoji nagpayom no. Uptake yun silang dua. First og second yun no. Salamat kayo ninyo mga ka-listeners no. Charlie Bordan og Aisal Kusaybe. Lodi Mejias tulok heart ang comment. Si Lisa Amper, salamat sa upload sir with emoji nagpahiyom. Nya amping kanunay God bless with 5 ka-heart. Salamat kay Lisa Amper no. Og ikaw sad amping o God bless. Charlie Bordan nag-upload man baya ako sa drama sa DWHB RM Bacolod. Subscriber ko 89, haha, has kang gamaya. Panikamot lang upload ha, shout out region. With emoji nagpahiyom. Salamat Charlie Borda, no? Shout out nimo. O panikamot lang yun, no? Nga na mo yun na magsugod ka, musugod ka 0. Antod 1, no? Sige lang, laban lang, no? Pag-vlog Charlie Borda, no? Ang vlog, no? Imuhang drama. Isag, kuan? Bisa na intro lang, no? Or itangan ni magbubo nga ending sa no. Nanala no. Antod nga moabot ang panahon nga ma-monetize no. I-edit lang pud nga di maka-copyright kay ini copyright makakuan man ni makabuling man sa channel gud. Unang kuti kayo pagtrabaho ning pag-edit og drama. Daghang copyright nga imong kurang tanggalon ba. Kinahanglan jud kag taas nga pasensya paglahutay no Charlie Bordan. Salamat sa imong kanunay pagpaminaw. Lisa Amper, salamat sa bagong drama dol with 2 ka heart. The best yun imong mga drama, malingaw kog trabaho while maminaw sa imong mga drama. Listening from Kuwait, kay idol. Always amping, God bless. With Jana Perero, 7 ka heart. Salamat kayo, Lisa Amper, no? Diya sa Kuwait, no? O God bless po nimo. Naminaw sa part 1 sa ako imo baghigog maon. Unya, dinis na ako putlon mga ka-listeners, kaya maging vlog na puta para sa ako imo baghigog maon part 2, no? Mga ka-listeners, thank you so much for watching or for listening. Amping mo kanunay mga ka-listeners. God bless. As all of advance, Merry Christmas.